Miubos ang enrollment sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Karon nga school year itandi sa miaging tuig. Apan may pipila gihapon ka mga tunghaan ang nagpatuman og double shift sa klase tungod sa kakuwangan sa mga classroom. Siluan Merondina sa report. Dungan nga nibukas sa klase niadtong Hulyo 29 ang tanang mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gawas lang sa Bangkal Elementary School nga gitugutan sa DepEd Lapu-Lapu City Division nga makapahigayon og modular classes sa mga last subjects alang sa mga tinunan nga nagamit sa mga ngit-ngit nga classroom kay walay kuryente. Ang tanang mga tunghaan balik na gayud sa full face-to-face classes. Mato ni Dr. Marilyn Andales, Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent, nga may nakaandam na nga pondo nga 3 million pesos alang sa rewiring sa Bangkal Elementary School aron masolusyonan na ang suliran sa kuryente sa naasoy tunghaan. Samtang base sa records sa DepEd Lapu-Lapu City Division, Miubos ang gidaghanon sa mga tinunan sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu karon nga school year itandi sa milabay nga school year. Sa 2023-2024 school year, miabot sa 107,232 ang mga tinunan sa Lapu-Lapu City Public Schools. Apan niining 2024-2025 nga school year, anaa pa lang sa 97,997 ang nakapa-enroll. Hinoon malaumon ang DepEd Lapu-Lapu City Division nga posibleng musaka pa kini kay padayon pa man ang ilang enrollment hangtod sa Agosto 2. Mauna, ang uban bitong attitude sa atong mga learners, of course, sa atong mga parents nga unya na we're trying to catch up pa with our enrollment last school year. Pero gamay na lang siya. Apan bisan pa man sa pag-ubos sa enrollment, may pipila paghihapon ka mga tunghaan ang nipatuman og double shift nga klase tungod sa kakuwangan sa mga classrooms. 32 lang ka mga tunghaan sa Lapu-Lapu City ang nakapatuman sa single shift nga klase, mapa elementary man, junior high school ug senior high school. Adunay 30 ka mga tunghaan nga nagpatuman og double shift ug single shift sa klase, depende sa grade level. Samtang 18 ka mga tunghaan ang pulos double shift gayud ang klase. Mato ni Andales, wala pa gayud hingpit nga napaayom-ayom ang tanang mga classrooms nga naguba atol sa bagyong Odette. Gikonpermar usab sa Schools Division Superintendent nga miabot sa 60 ka mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City ang nang-resign. Apan iyang giklaro nga oportunidad usab kini alang sa mga bagong magtutudlo. An advantage gani sa mga teacher applicants nga ma-hire sila. So, di man siguro na siya problema. Oo. Ang kuan lang, if we have good teachers going out, diba? Sayang nila. But hopefully, kaning atong mga newly hired teachers, they'll have to do good also. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.